Gilusan sa Carmen National High School sa lungsod sa Carmen ang Brigada Eskwela alang sa school year 2024-2025. Nangulo sa kalihukan si Vice President ug outgoing DepEd Secretary Sara Duterte. Si Nico Serino sa report. Mag-alas 9 kaganihang buntag miabot ang Vice Presidente ug outgoing DepEd Secretary Sara Duterte sa Carmen National High School aron ilusad ang Brigada Eskwela alang sa school year 2024-2025. Kabahin sa maong kalihukan ang pag-ayom-ayom sa naguba nga mga parte sa mga classrooms, pagpintal ug uban pa. Karong tuiga, wala na'y kompetisyon sa Brigada Eskwela nga ipahigayon sama sa paglusad sa Best Implementing School ug Hall of Fame Award. Kay alang sa Vice Presidente, mas maayong ipatigbabaw ang volunteerism ug ang diwa sa bayanihan inay nga himuong usa ka contest. Ang totoong matatag ay ang pag-amin na hindi natin kaya mag-isa at kailangan natin ng kasama, katuwang, kauban, kadwa o kaupod. That is why we are here today to reaffirm our spirit of community. Gihatagan o gibug-aton sa Vice Presidente ang mga programa sa DepEd ubos sa iyang pagduma sud sa milabayng duha ka tuig. Mapasalamaton usab ang kalihim sa suporta nga nadawat sa DepEd sa iyang pagluwat sa katungdanan isip DepEd Secretary sugod karong Biyernes. Gisiguro ni Duterte nga hapsay ra ang pagtugyan sa ahensya ngadto kang incoming Secretary Sonny Angara. Ugmang adlaw mag-abot sila alang sa turnover ceremony. Kibalo ko si Senator Angara, he's been in government for the longest time, longer than me. So kibalo siya kung unsa ang ato ang kinahanglan, kibalo siya kung unsa atong kinahanglan buhaton to improve the quality of education in our country. Sa pag-resign sa katungdanan sa mga DepEd undersecretaries, matod ni Duterte nga iya silang giawhag nga magpabilin sa departamento dihang mi-resign siya isip DepEd Secretary. The day na nag-resign ako, I sent them a message. And I invited them for dinner. And giingnan ako tanan mga USECs and ASECs. Please stay until the new secretary will remove you. Because otherwise, kung manghawa tanan, mapiangan ang Department of Education. It will be detrimental to the departments. Ang Brigada Eskwela National Launch mo ikaunom nga major DepEd activity nga gipahigayon sa Sugbo sugod sa miaging simana. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.